Okay, may gabi, may adlaw, may buntag, may hapon. Akong isgutan ang follow-up na follow-up depende gina sa imuhang communication skills. So, pwede imo ning sundon ako isulti or kuhaan ra nimo guide or kuhaan ra nimo idea kay dili kita pwede pareha og follow-up style. Pero usahay kung dili na to matarong og follow-up, dili kay usahay kasagaran kung dili matarong og follow-up di gina mo appeal. Yung follow-up is essential kay appeal siya sa skill nga imong makatunan ani nga negosyo. So, basin namin madugan lain nga tingog, nag-uwan ron ya kung anak nagsinggit-singgit pero sa dilam. So magsugod ang tanan magsugod ang tanan sa invitation, di ba? So imong gi-invite. Congratulations nito nga. Pag-abot na sa adlaw nga nito nga siya, so niabot na ang presentation. Ang presentation na tulo ka parts. Una, opening. Di na mo dito present dayon. Opening is imo sa siyang isgutan o sa iyang pamilya, iyang trabaho, iyang oras, ana. Ganang ka makabaw kung asa nimo siya angay istoryahon aron mainteresado siya sa negosyo. Dayon pag present mo na ang kadtong hisgutan nimo ang company profile, ang company product ug ang compensation plan or unsa nimo nga mukita ka. Dayon maabot sa closing, no? Ang closing is naghimo ka og agreement. Sa closing dili nimo matawag na closing. Sorry ha, hanapan. Kung walay agreement. Unsa ang i-agree? Agreement is pila ka accounts ang iyang kuhaon. Usa ba, tulo, pito, or 15. Dayon kung makaingon na siya, hintay mo siya, pito. Sunod na pangutana ana kay kanus no? Dili ko motakol kayo ana din ha. Basta mo nang agreement. Ngayon niabot ko ana nga punto. Kaya ang follow up na to, kinahanglan mag-focus sa agreement nga atong na come up during presentation or sa closing. Kay maglisod makag-follow up kung wala mo na come up sa agreement. So, ang follow up na ay pwedeng direct follow up o indirect follow up. Direct follow up gani bot pasabot ditsohon nimo. Uy bay, kanang di ba ingon ka mo apil ka pito ka accounts karong Lunes. Unsa naman dayon ta? Mo na direct. Indirect gani kay pwede ka mingon. Bay, kumusta? Kay numdum ko ba? Lunes to imong kuano? Imuhang put up sa pito. Kay naraba sa imo PN karon, ato lang katong idungan. Mo na indirect or lain nga indirect kay labay na imo PN karon. Kano sa ganitong imuha? Nya pila ganito? Mo na mga indirect. No. Ang problema kay kasagaran usually kung mag-follow up na or man na sa kuan, nakadungog na sila sa presentation, pag uli gikalimtan nimo follow up. Ngano man maikog ka. Maikog ka maingon na bay apil ta ha. Maikog ka nga basin kung sige kag follow up mausik na noon sila, no? Di na noon sila mo appeal. O which is sakto po na. Kay imo po siyang sige follow up, kada oras imong follow up pon. Bisag ako di ko mo appeal. So, imo gi siyang follow up pon, pero dili nang sige-sige nga. Anto di siya mo reply, di po ka mo hunong og type just imong chat box, no? Pero, mo niyang klaro. Dili ni makatabang ang kaikog. Kung maikog ka, mausik ra gyapon. Ang kadtong niingon siya nga mo-PN siya, di na gyud siya mo-PN, yo makani follow up, di ba? Ug ang pinaka-importante natong mahinumduman kay hantud dili siya mo-PN, wa pa nahuman ang transaction. Mausik to imong invitation, mausik ang presentation, mausik ang agreement tungod kay naikog ka. Ug di na siya mausik tanan kung may ka mo follow up,
o mo pay in siya ngadto gid na human ang transaction. I hope na mo'y nakatunan. Amping